Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, magchika-chika na katunggo sa mga panghitabo. So joke na di ay ni kaya mong naong wadyo nakita ano ng video. Okay, wadyo may suga publika pa sila sa kung suga nito ako sa magchikon ha. And 3, 2, 1. Oh, di ba? Hinga to ra kadali ang magic. So, among suga diri kay automatic maguli anaon ra mo kung ano po na siya. Nya na ka magplano ha. So karon na mga ka-family. Karang ato lang chikahan ng suicide diha ba unsay mahitabo sa atong komunidad anang daghang mag-suicide. So again ang mag-suicide ang tanang mga negative thoughts nagapalibot sa utok sa estudyante kay nagisugdan og isa makaingon sila nga okay ra dai no kay basig feeling ko niya masikat sila ilang pamilya masikat pod pagpakamatay na lang sila day ang PC ra mabili na may masikat mas taring sa camera day. So mo to no so ano day og kapuyon matulog day ka ngano mo kapakamatay man ka ngano magamit mo kag PC day ngano magisod-isod pa magkakat-kata na iyo ang kuan diha kanang yung balay nga gupok na pud day nagkuan sa PC na ma-epic fail pa lang ikaw na magabaan maghiskuta na mga tao diha bang usa may before nila gamo nang usa ka butang unsa pa kay nasa sulod silang utok no nga alam mo na yun ni last day mo na yun ni last moments akong life aning kalibutan na doon mo na ni akong gamon nga nag curious lang gud kay ta ba unsa man akong sulayan. So mga ka-philis, kaya proud na dyan kay ko akong camera ba no kay bisag Samsung nang niputi ba puti kulay ito. So bitaw mga ka-philis no kanang ato dyan yung isgutan karon so atong mga past few weeks nagpost ko kaninga post. Katong nga post nga nagkuan ko gamay nagdrama ko gamay ba nga agi-agi anang nakoy message anang mag-estudyante nga sig suicide. Ana ko dito nga kitang tanan sa kalibutan na atay mga responsibilidad diri sa kuan diri sa world ang mga teachers naghimo sa ilang role as a teacher kita mga estudyante naghimo usab sa atong obligation as a student. So kabalo ko nga before pod nahatag sa mga teachers ang mga modules sa atua di pod dali mang ilang naagian kana dili ang uban mag mga parents ang ilang perspective sa mga teachers is sayon na kayo payahi ra mga maestra. No, I believe that your perspective is a big no and a very wrong and bad perceptions. You know mga ka-philis ang atong mga maestra diha wala sila gapasayon paghatag ana gikan sa kahatasan paghatag ana mga modula wala ni answer daan mura pa na sila mga estudyante pag dawat nila answer pula sila pangita pula sila information ug mga detalye nga na sila masulat sa kuan masulat sa module maunang ang ato mga estudyante sa elementary uban na ay mga key answers so galing na sa ato sa mga teacher so dili pud pasabot nga abi kay na key answer magsalig no basihan na siya nga before tantawon ang key answer mag-answer sa ang bata ay i-compare ang iyang mistake para next time iyan ang matama mo na purpose sa kuan sa tawani sa key answer. So back to the show. So asa naman tato so ang mga teachers kanang before nila mahatag nato kailangan apod sila yung mga sapat nga resources gaya ng mga ginatawag na tug laptop diha mga cellphone mga wifi ug walay wifi ug naay signal abunda pero wala mosaka pa na mga buntod dihang napita sa to mga teachers nga na-assign or na-locate sa mga barangay or mga lugar nga wa jud intaw signal parihan namo diri dakpunon kay ang signal murag akong utot di madakpan. So mga ka-philis magbalin sa tag video kay gihaway wa pag higda. So ikaw magpakita pa kasi mo agtang diha nga programdinganan sa Ninoy Ekerno Airport. So mga ka-philis kung wala sila yung mga sapat nga mga resources, kung di sila resourceful enough para sa ilang pagka-teacher, so luoy ka isang katanan, dili nila mahimo or di na magampanan nilang responsibilidad isip po sa ka-teacher para ma-distribute nila mga modules sa tanang mga estudyante. So ang motor di ay nagpasikat po di agi pod siya. So mga ka-philis no, so before nato magunahuna po ta dili ra pud ingon nga self-centered ka ita kailangan magunahuna pud tag unsa kay ang uban unsay nahitabo sa ubang mga tawo like for example we have to look at to the other side sa mga struggles sa ato mga teachers ug unsa lang naagian kung unsa pud okay ra ba sila ug nagkalisod ba sila ing ana ba dili kay kita mga estudyante nga ato lang kalisod ang ato lang kahagong atong gihunahuna perminti jud agian na makamit ning tag suicide which is very very wrong tanang for how many years 17 years 20 years of existence imo ra nang i-give up imo ra nang ikuan magkamit ni kay suicide nga useless kayo walay valid reason agiraan ang kuan ana nga di ka kakaya nga na stress na ka no katulog sa ipahuway na imong utok di nga nagkuan nagburot-burot nagsatawagan basig nang hupong na inyong utok diha ug kanang nilantaon na inyong kuan module pa nang module ninyo strong kayo di mo biyaan kasi uban di mamiya.
So, bitaw mga ka-Philis, no? So, seryoso, kung ana maging nga situation, kung ikapoy manggali ka, so pahuway sa di mapud makuan, di man pud diya tama nimong journey nga kung magpahuway ka kajot ngano day para sin naikuan purpose ang Ginoo nga gipahuway sa kajot kay dili pa na nimo time base ni ka puhon kuan ni ka mapasar din ka diretso mahimo ni kag professional sa imong pagka asa ni pasensyoso nga pagkatawo. So yung ana ba no? So dasig lang ta mga batan-o na di ta magpadala ng mga una-una ng uban nga basin nagnapoy tay mga peers diha or mga nang nag-influential nato nga maghimuan ng mga butangan. No. Dapat maghuna-una tagatuan natay kaugalingon nato nga kuan sa tawag nato ani ay natay kaugalingon nato mga prinsipyo sa kinabuhi nga di ta magpadala ng uban. So mao to mga ka So mao to mga ka-Philis ang akong mga hinanaingan ning mga butanga karon. So hinaut nga inyo kung nag-gets. So smile lang ta always. Just spread positivity all the time. Spread good news all the time. Smile. Dasig batanon. Oh. So maro to mga ka-Philis, thank you for watching again my video. So if you love watching my video, don't forget to like, share, and subscribe, and also hit the notification bell for more updates on my next vlog, for my next video, for my next update, para ma-update ka sa ako mga tanang panghitabo. So guys, thank you. Kay hapon na magagabiin na din ako makita. So once again, this is Philjo, your vlogger for today. Goodbye guys, goodbye.